Gipuhag sa mga operatiba sa PDEA 7 o kapulisan sa Station 2 sa Cebu City Police Office ang usa ka balay suyupanan sa gipaygayon nga bypass operation sa Sitio Santa Teresa, Barangay Cugon Ramos nga niresulta sa pagkasikop sa tulo ka individual. Nasikop mao ang subject sa operasyon ug ang nagmaintener sa drug den nga giilang si alias Glenn, 35 anyos, walay trabaho, taga Cugon Pardo, ug duha ka drug den visitor nga sila si alias Mike, 47 anyos, walay trabaho, taga Cugon Pardo, Cebu City, ug alias Bricks, 32 anyos, laborer, taga Paho, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nasayran nga duha ka semana nga gipailawom sa case build-up ang subject nga si alias Glenn, kansa na priso na kaniadto sa kalapasan sa Republic Act 9165. Nasakmit atol sa operasyon ang unom ka pakiti sa gituhuang shabu nga motimbang og 11 gramos nga dunay gibanabana nga market value nga 74,800 pesos. Bypass money ug nagkadaiyang drug paraphernalia. Bypass money ug nagkadaiyang drug paraphernalia. Ang mga ebidensya nga drugas gisumiti na sa PDEA 7 sa Regional Office Laboratory alang sa chemical analysis ug saktong disposasyon. Kasong paglapas sa Section 5, 6, 7, 11 ug 12 sa Republic Act 9165 kun Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang giandam nga ipasaka sa korte batok sa mga suspect. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.